Supak ang DepEd 7 Regional Director sa plano karon sa usa ka kongresista nga moduso og balaod noon nga magdili na sa paghatag og homework sa mga tinunan atol sa weekend. Anang live report ni Marie Dumabok. Fem. Lan gimugatan sa DepEd 7 Director nga dakong tabang alang sa dugang pagkat-on sa mga tinunan ang ipapadala o ipanghatag nga homework bisan kun panahon sa weekend. O giisip pasab nga usa sa laing paagi sa banding alang sa mga learners o sila mga ginikanan o guardian ang mga ipadala nga homework. Tungod ni ini, nagtuo si Dr. Celestiano Jimenez, Regional Director sa Department of Education sa Region 7. Nga dili mohatod og kayuhan ang planong pagpatuman sa total ban sa paghatag og mga homework ngadto sa mga tinunan atol sa weekend. Hinuon gipasabot ni Jimenez nga mamahimong ma-regulate lang ang gidaghanon sa mga homework nga ihatag sa mga magtutudlo ngadto sa ilang mga tinunan matag weekend. For me, conflicting ba our desire to have our learners learn more. At the same time, we don't want to push them to learn. Okay, because this is in preparation for their college life. Sa pagkakaroon, adunay gihimong remedial classes o tutorial ang mga magtutudlo alang sa mga tinunaan sa grade 2, grade 3 o grade 4 tungod kay galisod sila sa pagbasa. Usa sa gitan-aw sa DepEd nga hinungdan mao kapin sa duha ka tuig nga pagpatuman og blended learning kun minus kaayo nga magkatubang ang mga magtutudlo o adunay interaction ng mga magtutudlo ngadto sa ilang mga tinunan aron mabansay sila sa pagbasa. Adunay kapin sa 200,000 ka mga tinunan sa grade 2, grade 3 o grade 4 nga gikan sa pampubliko o pribadong tungaan sa Region 7. Din gulagway ni Jimenez nga 75% kanila adunay suliran sa pagbasa o pagsabot sa ilang gibasa. Based on the assessment that we had conducted, so very low gyud ang atong reading comprehension. Grade 3 now, I'd been to schools. When I visited schools, I let our learners read. So I'm really dismayed of what I observed, and imagine that our grade 3 cannot read, no? So the teachers again started the basic in reading. Tungod sa panginahanglang matabangan ng mga tinunan, nagkalanlaing learning recovery plan ug program ang ilang gihimo. Sama sa Tangke Elementary School nga may dulaan sa 500 ka mga tinunan nga gitutukan sa reading ug comprehension. Ang teachers namo dire sa Tangke Elementary School naka-pinpoint naman sila mga bata kinsa to ang naay problem pero dili man gyud ang tanan, ma'am. Dili man gyud majority sa mga bata. More or less 10% of the entire enrollees o per class ang naay problem still na sa frustration pero natabangan man gyud na mga bata karon, ma'am. Landugang sa mga magtutulo sa Tangke Elementary School nga laing paagi nila pag-address sa problema sa ilang mga tinunan kalabot sa reading and comprehension mao ang pagpaygayon og literacy and numeracy program nga pagaymoon kada Biyernes sa tanang grade level. Lan? Okay, daghang salamat, Marie Dumabok.